what's up? It's me again. So for today's video guys, kay naami diri sa Puting Bunbon nya. Mao ni sila kung kauban. Diri nami atong last nya ning balik mi diri kay hadako og hawanan diri. Wala nami nagrent og table ug cottage kay nagdala mi og among table. Nara daya mga pagkaon guys, daghan kayo may pagkaon oy. Daghan pagkaon gali ka ubos. Wa nami kaon tay, nagdala mi nalusaw na mong mango float. Nya. Napod mi diri kaning amo ang gi-order na pagkaon. Upat ka putahe. Napod tay makaroni diri kaon mo. Napoy spaghetti spaghetti ni Gay, taga nagbigas oy. Naasad mi milon. Isa ka balunan dito. Naasad mi soft drinks. Onya, hi guys. Hi mo sa tong camera guys. Tinidor wala mo dala tinidor. Naaman pero plastic. Ang kanang kutsara ba ayun ni panghaboy. Hi my guys. Ano, wala na tay gamiton. Sige yaw sa dra my guys. Hi sa diri. Kutsara. Naa ba tinidor? Tinidor inyong dala? Naapoy kutsara na plastic. Ihay tagugas ron sa. Naman toy kutsara plastic. Wala mo tubig wala. Nami kutsara plastik ko. Di ba kay basin hurot? Ay na tubig mo inom mo tubig pero Nara 2 ka 1.5. Nya, mo ni diri ang palibot dai guys. Ituyok sa tamo gamay. Mao ni diri guys, dako kaayon. Mo ning kahoyan diri nila sa Puting Bunbon ni diri Di ba? Nindot kayo. Nya naa sila didto ang mga cottage, naa naman mi diri sa tumoy-tumoy kay. Mingaw kayo, nindot diri kay dili crowded kamera. Dili sasaw di ba? Na ituyok ta mo diri patanaw nako sa inyo ang dagat sa Puting Bunbon araw. Puting Bunbon kay puti kayo ang balas ra. Diba? Naa didto daghan kayo sila didto. Diba? Dako jud ni didto pa ni. Dako kayo ni hawanan diri guys. Daghan kayo og kanang kuan cottage, daghan kay table. Pero kay nagdala man mig table, space ra mo gibayaran 100, pero kung mag-rent mo sa ilang tables 300 ata 600. Dito namin sa tumoy-tumoy kay mingaw. Ganahan ko sa among plaster dito, di ba? Tanawan ninyo ang dagat. Kan kinangaligo, guys. Di ba? Di ba? Nindot diri guys kay 10 pesos rang entrance. 10 pesos rang entrance. So nya ang nabayad mo sa space nga butangan mo sa mga table kay 100 ra kay naami folding table og naami camping chair. Di ba? Ing ani kanindot diri sa Puting Bunbon sa pantukan dai ni diri guys. Dagan kahoy. Di ba? Nindot ay kaayo diri agyod. Di ba? Nindot kay diri. Nya kayo man naman ta, video magpalandong sa takay, masunog atong naong kay init kayo. Di ba? Ikaduha na namong balik diri kay diri man mi atong last nya magnaga water sunta mi nya dili sila ganan didto kay wala daw kay isda didto ang among mga driver. Gusto nila diri kay dagan daw isda, diri daw sila kakuha og dagang isda. Didto kay wala isda didto sa magnaga water, sa kung ganahan didto kay naay padiditan. Kanya unsaon kay di man ganahan among kauban. Napugos talad sa balik diri sa Puting Bunbon guys. Nakita ko? Nindot na inana. Now. Kamuka gid aning naglingkod na taon. Daw na kung naong dia. Nagka-scatter. Dili dira ka picture, click Imong ka picture. Imong kan isa-isa ta lingkod dito kasi. Kita connect. Video pa man siya gud. Maglingkod na lang ta. Kana maglingkod ka picture. Mugani Hi my guys Hi my guys. Hi my guys. Hi guys. Hi my guys. Ay mga unta. Hi guys. Ara. Ano may tao Kami diri sa Puting Bunbon ni dire. Puting Bunbon sa ni. Nag-live ko ano din. Hi my guys. Dito sa kuan diri abuyag. Nindot kay hangin diri guys kay mingaw kay diri kamera diri dapit wala in tao. Na picture sa ako lang bi kinakapuno ba. Kinaba kay Sa magud among kameraman ani nga nangawala naman among kameraman ani god. ang lipstick sa ako ha. Dito sa akong sa akong cellphone daw. Ay, man akong cellphone ba? Dito cellphone ako din. Wag git-ngit ra man guni kay ang